hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo ang lagat sa kanginan, Trifon Morales, and then, may partner ka po na ko dito, si Juan dito. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer, mga kaisunan. Salamat kayo. Okay, ako sila i-shout out sa mga kaniyot ng akong mga kahigalahan, sa akong mga kaparentihan, dahil pita sa isla, kuan kining Santa Rosa, no? Mga Sagarino sa family, and then mga Lawaan family, then napita sa Agos. Okay, kumusta ka mo tanan? Bayan pagpaminaw ninyo. Okay, unya, ako sang ipumusta sa mga to sa ipalupad kini kung pumusta ngadto sa Isla Panganan o sa mga Tatoy family, and then ngadto usab sa Isla Panganan gawas na yana sa Santa Rosa, balik sa Santa Rosa o sa uban pa Bohol, labi ni kuan Alma Pinida. Okay. Bago na ko nakailadan pita. Okay, salamat sa kasi imong pag-chat na mo diri. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw usab diha sa Tubigon, Bohol. Salamat sa kayo Siliti. Okay. Kanyang tanan. I don't forget, asap yun, always say, upper unahon ta, atong pagpanalangin sa itong labaw magagahom. Thank you kay Lord, sa mga ka namong grasya, matag-adlaw. Thank you kay Lord. Salamat. Okay, bueno, ang so tampo ko na itong hatagan ng pagdaga, no? Pinadakin ni sa kababae nga nagpatago lang sa nga Roda. Kinigibatan udwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay so na nga itong sender, si Roda. Kini ako problema bahin ni sa kumbana nga nakalaya na sa prisuhan o kung nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga paghitabo. O ano mga darling, ready na ba kayo? O sige, simulan na natin ha. Okay, 5, 6, 7, 8, appear tayo. Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb, sex bomb, Oy, sex bomb. Spaghetti bababa. Kanta ka man noon ya. Ha? Ha? Di ka malakaw? Di ba mulakaw man ka kay bubusita ka dito sa prisuhan? Pabasig nangita na rutong bana ni mo dito. Nay Tasing, di na kinahanglan mo bisita pa ko dito, Nay. O nga naman. Wala kami ngawas bana ni mo. Gimingaw man, Nay. Kunya, di ba kausar sa kabuhan imo man na siyang duawon. Karon nga nung daily naman, napulaan na kagbalik-balik dito sa prisuhan. Napulaan na kagdalaw sa imong banas dado. Wa na kami nga mas imong bana ah. Nay, dili mahitabo nga di na ako mingawon sa kumbana, Nay. Uy, mahal og pinangga kay na akong akong bana. Unya, nga nung waman kang bisita. Sa may buti pasabot, anak. Ha? May nakita na kang lain. Wa, Nay, uy. Unya, lagi. Nga nung di ka mamubisita niya. Ay, tungod lagi kay di na kinahanglan, Nay. O, yung sa di na kinahanglan. Sabot mong ipasabot. Nga wa na ka mahigog mas imong bana. No, Nay, sa di patak ka mo lang kagsulti diha, Nay, uy. Ay, unsa lagi hinungdan. Nga nung di ka man muduaw niya. Ha? Gusto kang maiubos to nimo? Ug magtuo nga may lain ka na noon. Nga wa na nimo to siya duawa dito. Ay, Nay, hapit na makagawa si Dado. Ha? Hapit na siya makalaya. Kung sa pa may akong atuon, magawas naman to siya hapit. O, mao ba? Kano sa man siya magawas? Ano nangutan naman ka, Nay? Ay, kay para makapanirado tayo din sa ato. Nga, nayati na. Anong manirado man tanay? Mugawas na mas Dado. Asa man mo siya palahuson? Dili din sa ato di ay? Oh, lagi. Pero, daoy, mahadlok naman ko anang mga ex-convict, oy. Nay, di in taon kriminal si Dado. Uy, napasangin lang naman good in town to. Oh, lagi. Pero ako, ay, ako man kung nakita nga inigawas sa imong bana, gagko na kinagpatek. Mas baya ni mo, Nay. Uy, di na mahitabo nga magpapatik sa Dado. Siguro ka? Prisuhan ko na. Di, lagi. O nga nung dili man. Wa man gato nagpabaksin pag COVID, hadlok man tong dagom. Unsa? Talawan kinagdagom, Nay. Hay, mao nga wa kay angay kahadlokan ato kay watoy tato. Mao ba? Mao na, mao nga ikaw. Cool ka lang. Sunod puwan, makagawas sa pisuhan ang akong bana. Pero tungod diri kay napriso ang akong bana, daghan gihapon ang mga nanguyab nako. Kay lagi nagtuo sila nga di na makagawas ang akong bana sa prisuhan. Hoy, Ruda. Nas tungke ay, nangita nimo. Ha, kintanay? Si tungke. Sa may tuyo niya. O unsa pa, mamisita nimo. Nay, nagdagtulog ka kilong lansones, gidadaan ka. Nga na po si, ay balong, dapo nagsambag. Sambag? Sambag. Nalakaw, ato ba nga tong duha? Murag naglumba ba yan ang duha, kisa makauna nila. Nga nagutaw naglumba mas pamisita nga wa man ko'y sugton anak nila. Ay ato ba nga lang,
Nga balibarig tarong, ayaw lagbastusa. Sa muka sila ng mga tawhana. Uy, Alakaw ato. Saan ka balong? Uy, unsa? Ako'y unang nakapabisita ni Roda. Saan ka? Singit mong taong kada. Ako'y unang... Eh, nga naman buot ng katong kaya. Ano? Naiyam na yung mga roda, ha? Buot ka? Wa pa lagi. Huwag mo day. Anong buot mo ka? Sa sugton lang na itong duha, bay. oh, iyaman lagi mo. Ano nanganiman mo? Resita, day, day. bisita day. Ano mamisita man mo, nga wa may nasakit na mo din eh. Balong day, ay, nay. Basta ako, bisita ko ni mo, ay, day, oh, nay, bisita dyan ko ni mo. Oy, Oh, unsa imo man na, ni, nay. Lansunis for you. Ay, ako sa day, roda. Sambag puryo. Ni Aslom. Hoy, kamundo ha ba? Paminaw mo ha? Hunungan na ning inyong gibuhat ha. Kaya nga kung bana mo, abot na. Nakapugas siya, day. Ay, halhal ba mo duha? Pugas inyong mata? Nakalaya na. Ug kung makita mong duha dinhi, basig ipliti mo nagbalik dito sa monte. Mao nga ayaw na gyud mo pakita pa dinhi. Nakasabot mo? Wa makatingog ang duha sa dihang gisultihan ako sila nga makagawas ng akong banag gikan sa prisuhan. Mao nga nanguli ang duha nga minghoy ang mga naong. Unya, Maayo kay gisultihan nimo sila. sultihan gid nay uy, kinsi bakog makitan silang dado dinhi nga nabisita nako. Nah, ambot ang gyud. Basig ipliti hinuon sila balik dito sa monte. Unya ang lansunis na kung ang sambag. O gida balik sa duha. Inahak. May pagkikaunto na itong dali-dali. Sige lang nay uy, kung gusto kag mukaw ng mga prutas magbalit na lang ta. Lami man gutong ikaw o prutas good. Oy, lami kay kaon ron. Kung gusto kag prutas nay, na may tambi sa tong silingan, panghangyo lang dito. Ikaw lang si Katkat. Bungod sitoy, pagkakido, bayaan na. Oh, nag-unsa ka diha, Roda? Nang limpyo ko daan sa among kwarto nay, kay basig usan ning mga adlaw, moabot na sa dado. Karon baya tong buwan na iyang giingon. Mao ba? Ay, pastilan. Murag kuyawan naman ta, oy, anang imong bana, oy, Roda. Ay nganong kuyawan man kanay. Ang, usa nagugna ka ex-convict ng bana mo. Nay, bisag unsa pa na si Dado, tungod kay ako siyang bana, ako gid siyang dawaton og balik nay. Nya di man sila dautan ang akong bana nay, uy. Unsa ganito hinungdang na priso ng bana mo? Nadakpan si jaywalking. Diwuking ra? Nya na priso pila tuig? Ang kay ni Sukol man siya sa nagdakop niya sa jaywalking. Iyang rason kay wa siya kahibaw nga dakpon ba di ay mautong nilabang ditong dapita. Nya mapriso di pila tuig? Alo, unsaon nga nakigsukmagay mo siya sa nagdakop niya. Unya sa tando nilang layog, gitukmod niya ang nagdakop niya. Pagtukmod nay, nataymingan man nga may sakyanan nga ni Agi, naligsan ang tigdakop, patay. Mauna nga siya mo napasanginlan, ug maunang napriso siya. Uy, kaluoy gutaong dado. Maunang wa ka angay kahadlukan atong dado nay. Ay ba kaya ka nga buutan tong akong bana ha? Unya lagi. Karon nga gikan naman to sa prisuhan. Basig unsa na mga lihok adto. Pulos na guna mga kriminal nga mga kauban dito. Nga naman dahil pulos mga kriminal. Iparehas dahil ni mo siyas uban. Nakailaman bitaw ka ato niya nga. Sawa pa to mapriso. Dili ba to dautan? Buutan ba to? Ay o noon. Buutan gud ang bana nimo, buutan man to mataa. Muamin man gud to nako, gikan sa trabaho ni kabot-pod. Mao gani nga ayaw kahadlok nay. Kay dili ta ng mga napriso. Pulos na lang gid mga sad-an. Nay uban gani diha napasanginlan lang. Siya, self-defense lang ba itong iyang gihimo kay gilabnot man siya diretso atong nagdakop niya. Ay, Og nay, gusto ko nga kung makagawas na sa dado ug mauli siya dinis ato, dili sa nako siya patrabahoon. ay maglisod po itong pangitag trabaho ingon itong bana nimo, oy. Kay ex-convict gud to. Naakay mo dawat niya? Ay, mo na hinungdan kung nganong di sa nako siya patrabahoon, nay. Aw, kamo. Pagsabot mo, unsay maayong buhaton. O nay, magsabot mi, magplano mi para sa bag-o namong ugma. Milabay ang pila ka mga adlaw, nagagawas ng akong bana sa prisuhan, ug sa iyang pagpauli sa amo, wa rin ko makaila niya. Unya. Yes, kadiyot lang ha, nana. Oh, si ato? Oh, morning ba yung Ruda, no? Sawang dado. Oh, mao ni maningil ka? Ah, dili. Mao mo kanilang bay. Oh, ako si Roda, nga naman unta. Day? Ah, ah? Wa nakakailan ako, day. Ako ni day.
Diyos dado. Makapagal? Dili ay, kumbana ba? What? Dado? O, day. Kausap akong tingog, tawag kayo ay banig dito sa prisuhan. Luoy kayo. Gitugnaw imong tingog. Ginoo ko nakagawas na ka. Oo, nakagawas na gitaon ko, day. Kada ko na rin mo kausaban, gawas sa imong tingog. Oo. Murag dili na ikaw ang dado, akong bana ka ni Anton. Tao ni day, oy. Ang imong pinanggang bana, si Dado. Ginoo ko. Kada ko na rin mo kausaban, dado. Halos na putos na kaspatik. Hasta imong naong doon na patik. Naam gali akong dila, day. Tanawa dayo. Hala, uy, naunsa naman na, uy. Ay, kung kinangahas na imo tubangan, imo sang gipatatuan. Ang itlog ra day, oy. Pwede mo? Apka na sa kadabi. Tuma na ko, eh. Patay pa. Klaro ko sa inyo nato, be. Kung ikaw gud si dado, kanang nahinumdum pa ka kung giunsa ko ni mas pagpanguyab. Numdong, eh. Ano kang di, no? Be, kono be, giunsa man ko ni mas pagpanguyab ka ni Adto. Ging natin ka. Gitiyon natin ka kutsilyo. Hindi, pagpili. Kini kutsilyo nga matapos, yung kinabahi. O kining ako nga may masampong yung ihi. No, Teban! Si Teban ka! Si Teban! Ako ni Day, Dado, Day. Huh? Taon-taon na kay, wala nakasampung ihi din. Taon-taon na, no? Ako lagi taon, eh. Yan, dito bagali din ka na ako ato, eh. Karaan. Kana, ikaw ni Dado, ikaw ni Dong, ikaw ni Dong! Ay, Day, pakanaas ako, Day. Sa kong laksa, Day. Ha? Pamahaw pa ni Udto, pa ni Hapon. Wako'y kaon-kaon sa prisuhan. Ba, kaluoy ba yung itaw ni mo? Dali, isod ka rin, Dong! Gidong, sige, Dong, kaundag maayo. Nice of drinks. Aday, makaon yung Day, kay gutom yung kay ko. Purbida, wani pagkaon na ito sa prisuhan, Day. Ano mo ikaw rito? Puro yung tangkong. Pilisag buwan ng putput. O, di gani ko nga. Inununan budburon nga putol ugo. Paita, Day. Wala ni sundana dito sa prisuhan, Day. Kaniday, wala ni din, eh. O, sige nga na ni sundanan, Day. Humba. Humba! Kalimot man ko, ani. Maog niya ako paborito. O, tungkol sa katugay na ko nga wala kakaon ni. Nalimot ko sa nga ako paborito sa sundan. Humba! Uy, hinahinayan, uy. Hala, uy, giunsa. Imo man nang gihamol ako sa kahiwa. Uy, napara ba na bukog? Naasagol ba nagbukog? Ay, kablak ka, Day. Uyogon rin ako sa kuntiyan. Bandong ko rin. Hala, ana, kamukhaon na di. Paborito Ay, kinin ako, Day. Wako ibili na ni. Hurot gini haltang bukog. Upo nin ako. Jesus Maria Yusip. Ilang apilag paon ang bukog itawon. Okay, ibili na para sa iro nato. Ingnan sa iro. Pasa na sa siya. Kay gutom kay yang ako, ha? Pasa. Ano, ginoo ko? Usa na lang kahiwa. Ang humbang nahabilin. Sige, dong, kaon nagmaayo, dong, kaon nagmaayo. Unan pa na to, kaon nagmaayo. Salamat, Day. Hoy, Roda. Di sana imong kipakaon nga kadako magkaon ana. Si Dado na, Nay. Naulit as Dado. Uy, siya na? Nay. Inahan nga maluluyon. Pagkadako paglamoy tawana. Kausaraman ibaang ang usa ka hiwa nga humba. Ay, dugay na kuno siyang wa makataon anak, Nay. Mao ba? Arbi ka makadagdog. Salamat, Day. Natambalan na yun ang akong kagutom. Naulian ni mong tingog! Walang natunawa! Day, Ay, salamat. namingaw na gito ni mo. Salamat ka nakagawas na ka dong. Day, Pero, mas gimingaw jud kag maayos humba, no? Di, uy, awa mo na dito, Day. Ha? Sukad pagkapriso na ko, yung katilaw, ana. Day, tasing. Oh, yes, kitsa to siya, Day. Day, tasing naman si Nanay, tasing. O, kailan na rin sa akong mama? Ikaw, Nanay. Nay. Oh, siksi lagi kag maayo, Nay. Ha? Nay. Nisiksi ko no ka, Nay. Aha, nabungol na ka, Nay. Gimingaw ko ni mong maayo, Nay. Gimingaw ko ni mong Pero, kadaghan na ba ni mo patik? Oy, Dado. Di naman ka mailhan noon hapit. Namagyan na dito sa priso, Nay. Pakisama lang ba? Pakisama. Nay, pastilan. Madok naman sa tangag tanaw ni mo, Dado, eh. Ay, nakabala ka, Nay. Kadlok, Nay. Patik ka na, Nay. Mas daghan pa magkagpatik kay sa mga yakuza, Dado. Ay, obit. Cool Lord lang itong ilaha. Kaya nga to ang patik di sa priso. Ano to, Bratuhor mo ngayon, kay langking rin gamit. Kumusta naman mo din, eh? Tuod man, sud sa pila ka adlaw sa pagpauli ni Dado, may namatikdan ko mga kausaban sa mga lihok. Pero ako lang gyud sa gipanid-an. Kining day. Mm. Doon na kay hangyo mo ba? Unsa man na dong? Doon ako kakakusa dito ba? Kauban ako sa bilangguhan. Kalaya na siya. Nya? Pero,
wa pa siya babaw kung asa ang iyang pamilya. Mihan niyo ulit taon siya nga samtang nangita pa siya siyang pamilya. Kung asa sila na puyo kayo karon, mihan niyo lang siya nga anila sa atua. Kaya si kabtan lagi taon. Wa man kuno dito iyang pamilya. Kung namali na kuno. Wa siya babaw og asa na kuno, mga mitras tanto. Ngita pa siya siyang pamilya, pwede po kuno anilang taon siya. Bisag ani siya puyo mga sa kabuan lang. Okay ra. Oo, sige, sige. May problema na, dong. Misugot ko nga nilang unang iyang kauban nga bago pang laya. Kay luoy pod lagi. Pero ang tinuod na hadlok ang akong inahan kay pulos na mga ex-convict ang naasabay. Unya, milabay ang mga adlaw. Wa ko magdahom nga may nadiskubrihan ko pag ulit na ko gikas trabaho. Mao magi akong naabtan sa kwarto. Dong! Ah! Ay! Ah! Tado! Usi mo di pasabot ani ha? Nganong pulos mo mga hubo din sa itong kwarto? Animal ka! Animal ka! Ha? Sorry. Ah, buti may pasabot ka! Bayot ka! Nabayot ko sa prisuhan. Mga salbahis! Mga salbahis! Dahil ang tinuod si Bruno, ang Angon sa! Angon sa! ang akong asawa-asawa dito sa prisuhan. Ayati na! Sanda yung ni Alegre na bayot na dahil ka na do! Yan to mga dos pambina. Ah! Isuroy man dito. Og ang kuan ko no day kanang kadaghan na siya ng kalugos sa mga pririso dito. Usa ka! Oh, natuo ko nga kanang kuan ba kanang dili ko matakdan. Oh, natakdan man noon ko day. Wa ko mahimahi, wa ko mahimo andi day mao nga ako na ning gipadayon tanan day oy. Trisam taday. Mga salbahis! Mapahawa mo karon na din eh! Lakaw na to! Balik ito sa presuhang bayutan ka! Pahawa din es bay! To eh. Mo na akong problema kay akong bana imbis na lipay ko nga nakagawa sa prisuhan pero na problema naman hinuon ko kay nabayot naman. Tungod ko no sa daghang milugos niya nga mga piniriso didto natakdan siya. Karon ako sa gipalayas pero magsige man gyud siya balik sa amua. Unsa akong buhaton? Nawa na gyud ang akong gugman niya kay giluod naman ko niya. Unsa akong buhaton ani oy? Ipapriso nako siya balik o dawaton nako. Pero lisod ay unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Bam, dawaton nako, Roda. Bam, good morning, Bam. Ako yung Gili, good morning. Morning. Ate Bam, good morning mo dia. Ate Jinty, mga nagkop. Ato imnon, ang ato ang Sid Panyawan Coffee mo na pinaka-the-best yun nato imnon. Buntag ha, buntag, inom tayo, nagpadong na to. Sa trabaho, kay usak adlaw ng usak ka inom na to, murag katagan tag enerhiya, balig, usak adlaw na to trabaho, lagsik ta, ang ato ang kalawasan. Salamat sa Sid Marketing. Thank you kayo. Bam, Ate Pres? Okay, ug pasalamatan sa dakwang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon, nag-Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with the mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayog si katagyot pag inom kada adlaw, katulos sa usak adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ug sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maog hapon. Usag yapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Inikaon nimo sa panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, ayaw na magkabalaka, anak. Tungod kay Duna na makapalibyo, makatambal, makaayo, anang itong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang mong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, silbi na lang maintenance nimo, imnon nimo kada adlaw. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sata na ito mga kaigsuunan po nga migamit sa itong number 1 haplas, pinaka the best nga haplas sa tibuok Kabisayan o Mindanao niya ni Abota sa Luzon. Ang ato ang Sid Liniment Oil, the best yun tayo niyo. Kay tinuod yun nga, ganun number 1 man siya kay tinuod, kamo mismo, nasayon ko sa katinuod niya nga to ang Sid Liniment Oil nga ihaplas sa ito ang problema sa kalawasan. Panuhot, pamaol, dapi-dapi nga magsakit, katul-katul na to nga mga kuhan, paso, unya, kaning ato ang mga varicose veins, ay
sus, disminorya sa mabaynan. Haplasan na nato sa Sedlen Mentuel, pinaka the best nga haplas. Kausaran na nato haplasan niya. The best gilagi kay ni anong nahimo man ang number 1. Kamo may naghimog number 1 ani. So, nasayod mo kung unsa ka epektibo ang atuang Sedlen Mentuel. Nga ana ra nato mapalit sa butika, di ba? Tinood na gams kay namatud-an na maginagams. Namatud-an maginang epektibo kaya nga atong sentiment well. Oh, yun. Basta atos butika. Adto na kita mo galas butika mo palit kay amo yun ang balik-balik kon palit ang sipyat. Eh naaram kami silingan sa amo nga dias magawas palit ang sipyat yun. Diskuhido gid. Ngapaut no ngapaut. Muna sa adto kita sa butika mo palit sa atong sentiment well. Wa ko na babaliga sa gawas. Especially ra gyud na sa butika mga Exxon. O di kali sa Facebook lang tagams no. Bislihan nato ang kanang page sa Seed Marketing. Nya type ninyo ang Panyawan Herbals mga Exxon. O kayo kalimot kay like ang page na to. Nya magkita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit na po nato sa Shopee Gams. Shopee yun. So din na kita magdisod no. Bam! Thank you! Salamat kayo. Kumusta ka niya yung pagpaminaw ka ni mo dyan, Sister Mia Alcalde diya sa Laguna de Oslob, Cebu. Sister Miko Sistoso. Sister Sister Juana Pungot, no? Sila ni Jalin, Wing Wing, kabanan pa to diha sa Handmaid of the Lord, kabanan pa nato diha mga kabanan sa Couples for Christ, sila ni Frankie, Brother Frankie, Sister Asyon, Brother Jo Marie, o Sister Jenny. Kamusta ka mo? Wala ko makalugar po ka na diha tungod kay Domingo ni amanta sa among IFM. Apan, naadag hapon akong kasing-kasing nagkuyog ka ninyo. I-maintain naman sa dili pa ka pumato sa inyong mga services. I-maintain naman ninyo ang Celebrity Kodik Beauty Soap aron magpabilin kitang batanon, younger looking, kutis artista. Niya sa kitang mga natural moisturizer para magpabilin nga hamis ug dili mag-dry ang atong skin. Pananglitan ug dili mga butoy-butoy, doon na ba kay murong mga up-up, doon na mga tumtumang inyong panit. Ano yang atong Celebrity Kodik Beauty Soap. Aduna na gani mga sangkap glutathione, papaya extract, natural moisturizer. Pao nga i-maintain lamang kini og usbo na mo ni Goliath nga ayaw ka mo pagpalit diha sa mga suroy-suroy. Inquire ka mo magpunta na lamang ka mo diha sa butika aron makapalit ka mo jud sa original. Ha? Celebrity Kodik Beauty Soap gikan sa Seed Marketing. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to kadagadlawa, Goliath. Si Inday Roda, Ate Pres. Roda. Si Inday Roda, doon na siya bana nga na-preso. Karoon yung bana, na-preso rin walking town, Ate Pres. Looy kayo. Anya, pagka-preso, kaya na, gitukmod naman ito niyang iyahang arresting officer. Gitukmod, pagtukmod na, ligsas rako, tulog preso, siya po singinlan. Sus, dito sa, kuha natin sa presuhan, sige sa glugos, ug mga laki dito. Ha? Ito, nabayot siya. Mo ba? Ako itong nagdaan lang siya, dungan siya kuan, kanang, sa mga laya sa iyang, katong iyang gipuyo-puyo dito sa presuhan, ay gidaan niya sa bahay, nasak pa siyang asawa. Pagsakop, gipalayas. Sa ni Ate Pres. Bam! Nabayot ay ko, nabayot. Nabayot ka siya. Bam! Unsay kasulti na to diha, Bam? Goliath, abi nimo, kinigingon nga natakdan siya og nabayot, Ate Pres, abi nimo. Dili sa yon kining paghambin sa klases kinabuhi nga parehas namo. Lisod kini nga klase sa kinabuhi, Ate Pres, no? Hinuon ang akong experience lahi sa iya kay siya dili man siya parehas na ako nga bayot sa kada bata. Ang iya maragtakod. Dili ko makasimba sa iyang bation, dili ko makatugad siyang gibati tungod kay laki man siya sa una. Apan ang punta na din siyang asawa nagkikihanang ipalayas kay mao na nahitabo nga dito nahitabo siyang kwarto nga naabtan niya nga mo ni. Ang akong gitaingon nga pananglitan inday og imong ipalayas asa siya nagpuyo karon. Ayaw lamang siya ingnunta. Ang akong buta sa buta, kung pananglitan og lain ng bayang ipuyan, ayaw pagbiya sa pagpahimangno kaniya, sa pagmaymay kaniya, maunsa ang mahitabo kung magpabilin kita nining klase nga mga kinabuhi. Sa ako nang yung delay, Goliath, kamo mga laki man, mga straight, kanipod siya nga nabayot, straight man sa una. Ako kay bayot mo sa kada bata, so lisod, ang akong insulti din Goliath nga, lisod ang pagdaa sa klase sa kinabuhi nga prehas aning amo. Di ba, Bam? Lisod, Bam, ano na to? Katong, ikaw, apel-apel mo ka ng pageant, no? Nya, katong Miss Universe nga, transgender. Kung saan ka to, yun yung mga ikasulti ato. Nagkalilain ang opinion, ningon ng uban nga, okay ra, pero itong interview ni Atty. Roquel, ginambuntag ng mga estudyante sa Osaka University, wala magkapareha sa katarungan. Ang usa, dili siya okay. Kay na may tinuod yun ng mga babae, ilahi lang yun itong dili tinuod babae. Tinuod ito. At sa usa, ningon ni okay, kay babae naman siya ng urasa.
Ako sa ako kung ako'y pasultihon, Pero ang boto no naon unsa niya pagkababay nga gibuhat ra siya sa tao di siya binuhat Ginoo. kung ako sa pong tanong ni mo Gulyat, dili kayo kumuuyon. Kayo ari gani ka sa mga prutas. Unsa gani tawag ka ng prutas tripon nga pananglitan mangga, sumpayan ug atis na grafted? Oh. Ingon ana? Oh. Oh. Gi- Kada na apple mango. Oo. Kay kanang murag gipatak ko ang mangga ug ang mansanas. Maabot man gyud ang panahon nga ngayon lang lami, lahi gyud ta original nga mansanas or original nga mangga. Entonces, kung original nga babae, lahi gyud atong nagpababae gikan sa laki. Ay, para nako di gyud maayo. Karon, balik kan ni atong suliran. Ge. Kasi nga na niya ang Goliath, na sender. Ruda. Nakatong yung bana si Dado. Dado. Sa ako nangingon Ruda, pananglitag imos nang ipapahawa karon, paggaduawa sa siyang gipuy-an, unya, kung mahimo, basahi siya ning niya sa balaang kasulatan, aron mahinuklog siya. Unsa man ba? Diha dire sa Roma. Roma 8, versikulo, kadito ha? Na may nuklog siya na din. May loklog siya. Para mahinuklog siya. Akong tarasan ni Dapita nga nagtinabon sa ipon. Okay. Ang kadiyot lang kayo, ha? Kay gihimo man kita sa Dios nga matarong kadiyot kay murna wala kong kadiyot. Okay. Adlib sa diya Goliath kay ako Sige. kita nasan linya habe. Kay gibuhat man si Ginoo nga matarong ang tao. Unya? Matarong. Bitaw para nako nga ambot lang gano tinuod. Asa man ba, be? Roma 8, versikulo 8. Karon. Ang atraso sa Inigsik na nga apelyido, atraso na ta sa 6, no? Atraso na kadito sa Romans 8 verse 6. Sige. Ang paggununa kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Uy. Nana dire ha? Ano din na ba? Nana dire. Romans 8 verse 6. Ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Mao ba? Apan ang pagkunahuna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musampot sa kinabuhi ug kalinaw. Kini moigo kini sa nahitabo karon ni Dado. Inday pananglitag na ilaya sa ron imong bana to ana puyo sa laing bahay. Duawa sa nga basahay sa ning linyaha inday. New Testament Romans 8 verse 6 usbon. Ang magunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Kini kayang kahimtang karon. Unya kanang naang mudritso ta diri sa verse 10. Apan kun magpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala. Di ba gihubad na Goliath, no? Ang man diri nga magunaw na ka sa lawas ng kalibutanon, mamatay ka. Matay. Diri sa verse 10 gingon, apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala. Matay siya tungod sa sala man, no? Ang espiritu tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Basaha si Aniday kay karon namatay siya. Namatay siya tungod sa sala. Tungod sa kada pagudon na sa kalibutanon. Apan kon mudangop siya diri kang Ginoong Hesus kini sa New Testament kanang mabuhi siya. Muna akong gingon kung gipalayas nimo karon sa Inday, kung gipalayas magani nimo siya kanang kung mahimo kanang basahi siya ani aron mahinuklog siya ug mohinay-hinay siya og usab siyang kinabuhi, no? Kay kung moatras diri sa balaang kasulatan diri sa Old Testament, giingon man diri Goliath Mao sa man. nga Sirach 10. Kira. Versikulo 10, kapitulo 9. Usbo na ko ha. Uma naman to. Karon kay nabayot man siya nga iyang kanubang piniriso yang giipon og puyo. Namatay siya. Apan ug madto na siya sa espirituano pag kinabuhi, mabuhi siya. Atras diri sa Old Testament. Atras sa Old Testament Sirach 10 verse 9. Kita mga abog ug agiw lamang. Busa unsa may aniya kanato nga angay natong ipasigarbo. Ang atong lawas nagkadunot bisan gani buhi pa kita. Ang dugay na nga sakit makalibog sa mananambal. Bisan ang usa ka hari mahimo nga buhi karon ug ugma patay na. Unya gyapon engineer Ariel. Sige kay pa prayer meeting no. Mo ini engineer Ariel sige prayer meeting. Ang baba man kitong gingon nga bayot. Kundi mag-usab. Pero tinuyuan din na niya nga mabayot siya. Takda itong pabina. Takdan siya. Kanang Dato zombie. kay kuan man siya kanang
gituyo nahuog ni gituyo karon kaya man gipaundayunan ang iyang pagkasiya. Ngalaman ta siya asawa. di. Iya man Ano gipaundayunan. ba? Kaya lang inana, mahimo din na pag back out. Ah. Basta magunaw na ako nung tawanon natin, pres, mamatay. Ato- Kunya ang magunaw na sa espirituhanon, mabuhi. Oo. Katoy mo gilo, kung sa to, patay o buhi. Oh, unsa Goliath? Unsa Goliath? Katoy mo gilo, ba, unsa ba to, namatay o nabuhi. Lakay nipon ay. Balik ka Goliath. Atong palaw man tong ingon natin Balik mo Priscilla. na. Atong palaw man tong ingon natin Balik Priscilla. ko nga. nung radisa yun, balik mo. Atong palaw man ang ingon natin Priscilla nga gituyo man na makasa siya. Ha? Ang sa ka ingon na mo sa kabayot, o ingon sa Priscilla, tinuyo man na kay binuhat mas Ginoo. O kang nang lusing pa, kung bayot ako, wa ako mang laki, wa ako magkikilawas pirmes, wa ako isa. Sama po sa street nga lalaki, street nga babae, bisag nga na siya asawa, pa nagsige sa pangabit, para na sa bayot nga nagpakasa. Tinood na. Di ba? O. Usbo na to, Ruda, kung nung anak karon tuwan na siya puyo sa konsolasyon, ikaw di askartar, awa siya niya, basahin siya, ane. Arumahayagan siya, ha? Usbo ko gulyatong sa to kang gito. Pero tantabo, bukan ko. ah. Kaya mo mga bayot, di mo makasa yun na kay pareragon mo nga babae na kinahanglan ko ang kalipay, di ba? Mao lagi. Sa pa nagasa, ano mo? O nakasakay ang amo ang pagkinabuhi kitawag man siya sa in English dito sa Biblia og abnormal sex. Oh. Okay. Mao na. Karon kanang na ang munang naara na mo ang pagkontrol. Kay kanang bitaw usaya kanang kontrolan. Oh, kanang bitaw na usaya ate pres nga kanang gusto jud ko mulikay. Mao na mo ko in Jesus name. Pahawa panuway, pahawa tentasyon. Mao na ko. Oh, mao na ko. Kanya, pero kung madanag yun ka, they will be done. Unsa to gulat, unsa to kung gito, unsa to? Katong imo gituok ba? Unsa ba to primero? Ay, kay nipon na yun! Salamat na panakating to naman noon. Gala ko, ang paso, tiyon.